Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Kadaghan ba ining atong gipamalit, day, obre? Pulos kini gamito nun sa kananan ng Basilya. Bag-oho ni mo ang tanang mga gamit, day. Ang uban na nang. Ang uban, okay pa man to nga gamiton. Pero kining mga plato, panaksan nga, mga mabuak, maoy atong gamiton alang sa mga customers. Ay bitaw, day, sakto ka. Kay nindot gid kanan kining mga mabuak nga mga gamit. Ay, lain man ang mga plastic gamiton. Ay, kanang plastic ang sudlanan. Ay, lain na. Pero, action kong kabalaka, na da. Nga naman ng Basilya, Makabuak niya ko inig panghugas. mag-careful lang gid ka nang. Ay, hinoon, mausad. Careful is the key aron dili ka makabuak, di ba? Sakto nang. Bigyan mo bang? Ang akong bagilab ni! Tabang! Manako simba. Sa kamay pa kong bata. Anay ko daron ni mami. Kaya birthday ako. Karoon nga dako na ko. Ako lang usang mani. Aron masimba. Gawas na ko eh. Huwag mapit ko kaon kay gutom ko na. Ay, tabang! Tabang ang akong bagis na siya na tawana, oh! Tabangi ko ninyo! Tabang taon mo! Tabang! Tabangi ko Tingnan ninyo! mo, Bre! Bre! Tabang mo ang akong bagis na siya na tawana! Bre! Bre! Klintoy! Imo itong bagang ginagana itong lalaki? Oh, ako to, Klintoy! Ako sa guglo lang! Pagamping, Klintoy! Pabilid ba ako ni mo, Bre? Turang nagsunat sa bagyo, Bre. Kung runner ka no, mas runner bagyo ko. Paspas na akong magagal. Tura, musod siya ng gamay skina. Musod siya ko. Nye! Mangiro! Tikuan mo ang bapas mo, Iro! Iduol ko sa doon, Iro! Batas ko! Yay ka! Tras dito, tras! Ano kayo? Kagan dito, kagan ka sakit injection sa therapist! Kagan! Kipango na doon, Iro! Kinakit ka! Ay, salamat in town ka nabalik na yung kadinhi, obre. Huwag na ako maapsiyas na siya nang. Kumpiyansa habe ni mo, oy. Gigukod magindi mo snatcher. Ang, naaman dito ang akong kwarta nang. Unsa bay naangan ni aman ako ang imong pitaka, god? Unsa nang Basilya? Ni anak ko, imong gitonol kay namili kag mga kutsarag tinidor ganina. Unsa? Kumusta naman ka, Agapito? Okay naman ko, Lala. Ikaw? Aw, okay na pud ko. Aw. Kaluoy sa Ginoo, wala ko'y gibating kasakit sa batang. Makabarog naman kog tarong. Unya, makalingkod na pud kog tarong. Ikaw ba, nganong nagpa-ospital pa man ka? Gikubaan baya kog maayo na? Si Sir Naldo Gudlala, nakonsensya maong gidako niya sa ospital. Nganong nakonsensya man siya? Kay siya may nakaingon nga naghilantan ko. Ngano man di ay? Kumidyahan na ko niya. Kumidyahan na ko niya, Lala. Iya kong gitukmod sa ilang swimming pool. Kay gusto po lagi niya nga makaligo ko.
Unya? Unya? Ay na, ni unya ako masay ni unya noon. Wa man Okay siya ra. kay bawo, wa man siya kay bawo nga di ko kumaon mo lang, oy. Aw! Hapit ko malumos, lala, oy. Uy, unsa gudi ay. Unya, kinsa may nagluwas nimo? Ah, may lain pang anadir. Si Papa Ronaldo nako. Aw, uy! Nagpapakanan ni si Rinaldo Agapito? Ngano man di ay lala? Wa ka maikog, ha? Wa ka maikog nga nisangpit kag papa kang si Rinaldo? Wa man. Ay, baya ni mo Agapito. Piler ka man po di ay sa. Si lala. Ngano di kung sangpito na ko Papa si Ronaldo. Wa man siya masoko. Gisampit gani na kog lolo ang iyang papa. Wa man sa gani masoko. Butang ikadulor. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Animal. Pweh, di gyapon siya makontak. Kinsa imong gitawagan, boss? Kinsa pa? Ang atong sakop sa sindikato. Kinsa man nila, boss, nga daghan magag mga sakop. Ang may lain pa ba? Ang atong gikasabot sa pagpangawat sa alasan. Ang gisugo na ko sa pagguba sa mga CCTV kamera sa mong tindahan. Siya de, siya. Nagduda ko, Picto. Sakay siya sa getaway vehicle atong gabiuna nga nakakuha ta sa mga alahas. Nagduda ko nga siya'y nagkupot sa mga alahas nga nakawat. Mga chino! Magduha na kasi man, sukat na nakakawat sa tindahan sa mga alahas. Nya, saman. Wag-wag la ta. Sige, kamo. Nya, sakto ning among bahin. Ano man, kuwang pa na? Ah, di ba kanang pwede gamay gud. So? Ay, grabe sad mo. Kadaghan na ana ah. Alkansis la si boss Picto kay wa mapisbahin. Unya nga nung apilon man sad sila be. Ako ning paagi ug dili ilaha. Mao nga kita may nakada sa mga alahas, aw kita rasad ang magbahin. Nya, kung magkita mo ni boss ug ni Picto, tsaka lang. Dili na na mahitabo. Kay may tao na ko nga nagpaniid nila. Og ako silang ipatumba. Daghan jud kag paagi ha. Ida. Ako nagod ni Bradex. Uy, kisa ro cellphone? Kinsa? Oh, miring ang cellphone ni Bradix. Animal. Gi-off dayon. Gago ka, Bradex. Sorry kayo, sorry. Mukunta ko sa kong pamilya ko. Giingnan ta mo ha, nga ipang-off ang inyong mga cellphone. Kay sigurado ko nga manawag si boss. Danghag man ka, Bradex. Tubaga din, Picto. Basik si Bradix nang nanawag. Uy. Tubaga na yun. Di mas brak. Di is Bradix, di Bradix. Dili is Bradix. Kisa. Kisa na yun na. Akong anak, si Clintoy. Hello, Clintoy! Nagkamingaw naman ang club. Sige manggudong pang-raid ang mga pulis. Mahadlok ng muan niya ang mga customers. Karon tapos puwan, tingbayad na sad sa abang sa akong gipuyan. Sumaya akong iabang. Ngawa naman ko'y kita. Kung unsa gani, mabalik na lang ko sa amo. Kay maayo dito ay abangan. Wa ko yun ako naon. Bahalag ako'y trabaho. Leche ni kinabuhi ah. Nilayas ko. Nagpalayo ko sa buwisit nga pae. Inya karon mo balik na sad ko. Ay! Pagkabuwisit ni kinabuhi ah. Agapito, daghang mga tao ang nangaon sa atong opening ning kan-anan. Lagi. Maayon tag, dili lang kay sa opening ra na idaghang customers, no? Basta nga, mga lami nga putahe, unya barato na po pa yung presyo, dagang yung magbalik-balik o pangaon. Happy kay ko, Agapito. Sir Reynaldo, welcome sa Macho Agapito. Ako gyud ang first customer nga nakasudi. Swerte kayo ning maong kananan, Papa Ronaldo. Papa? Lugar na siyang nagsangpit ako ni Papa. O, happy ko nga sangpiton ko niya Papa.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!